Giimbestigahan na sa Cebu City Jail male dormitory ang mitumawang anomalya sa jail facility. Usa ka kanhi PDL ang namasangil nga adunay pipila ka mga jail personnel ang nakigkonsabo sa mga PDL aron makapalusot sa mga cellphones bugti sa dakong kantidad. Andam usab moabag sa investigasyon ang Philippine National Police kabahin sa nasoyng aligasyon. Ani ang report. Siya si Gordon, dili tinuod nga ngalan kanhi person deprived of liberty kon PDL sa Cebu City Jail male dormitory. Nikumpisal sa iyahan na saksihan sulod sa jail facility, ilabi na sa pagpalusot sa mga gadgets sama sa cellphone sulod sa bilangguan. 50,000 ngadto sa 60,000 pesos matod pa ang bayad bugti sa pagpasulod sa mga cellphones ngadto sa prisuhan. 50, 60,000. Masuk na silpuna. Kaya lang mga ordinary nga cellphone na mga Isa may mo panlusutan na. mga jimpe, mga lustero dyan. Tapos ang mga kusahan po ng mga Huwag inmates. itong mga inmates nga mga big time din. May ayos so. Gibutyag usab ni Gordon nga sa gayon nga adunay Greyhound operation. Ang gitumbok niya nga mga jail personnel ang mangunay sa pagtago sa mga cellphones. Sagad kuno sa nihimo nini kadto mga binilanggo nga adunahan. Ako big time din ako, mga ako sir. Pusa na siya, ako ni bahala ni sir. Andar dito, di ba ganun? O sige, ako yung pusa ni kayo. Isa mo ng mga BJP nga kanya. Dagdagan man doon mga karaan ng mga BGP sa diyan, mga pagpila na katuhin nga sa servisyo diyan. Higpit nga gidili ang pagpasulod o paggamit og mga gadget sulod sa jail facility. Ang naasoy aligasyon, giimbestigahan na sa kadagkuan sa Cebu City Jail. Andam usab sila nga makig-alayon og galing adunay ubang ahensya sa kagamahanan nga mo imbestigar kanila. And we are very transparent and open nga makig-coordinate sa kanunay ato man sad ning gibuhat na atay proper coordination sa Philippine National Police at the same time sa PDEA kabahin sa mga ingon-ani nga mga issues. Gipadayang ni Blanz Bation Alinio ang tigpamaba sa Cebu City Jail male dormitory nga aron mas patas ug dili maduhig ang tibok institusyon, mas maayong matumbok sa namasangil konsekensa ang nalambigit sa anomalya. Even without that, ma'am, padayon gihapon sa paglihok ang atong intelligence and investigation team para pag kay no kung unsa gid ni nga issue nganong ni surface na sad ni siya balik. Gipasalig sa City Jail ang hugot nga pagbantay sa entry ug exit sa mga tawo sa pasilidad. Samtang andam ang Police Regional Office 7 nga motabang sa investigasyon mahitungod sa aligasyon. We will conduct investigation upon request from BGMP. Of course, we will be willing to investigate, especially if we can correlate it with contrabands. Gidugang ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga andam nilang hatagan og proteksyon ang giingong whistleblower aron paglikay sa mga pagpanghulga nunod sa gibutyag nini. Nasayran nga si Gordon bag-ulan nakagawa sa bilangguan apan subling nadakpan sa kapulisan tungod gihapon sa samang illegal nga binuhatan. Kasamtangan siya gikustudiya karon sa PNP. As a matter of procedure, informants are always secured, no? Especially in the PNP. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.